Mayang buntag sa tanan. Dili lang ta mo focus ani ikaduhang paragraph sa ato ang ebanghelyo kay brutal ra kayo. Putol man gud, pamutlan man gud ato mga parte sa lawas. Diri ratas unang paragraph sa atong ebanghelyo. Usa sa tinun-an ni Hesus, si Juan, mi-report ngadto kang Hesus og misulti. Magtutudlo nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Ug sanglit dili man siya kauban nato, amo siyang gibadlong. Kung atong lantawon, maayo ra pod nga ilang nabantayan ang maong tawo sa pagbuhat sa ingon aron ma-check nila ang katuyuan sa pagsundog niya sa ilang mga buluhaton. Kay daghan ba pong mga scammer, no? Pwede mangud kang gamiton ang imong ngalan aron pod makapangwarta ang maong tawo. Manang nindot ra nga ilang nabantayan ang maong tawo aron ma-check nila ang kamatinud-anon sa maong tuyo nining tawhana. Wala ra man untay problema nga mosumbong sila ngadto sa Ginoo nga aduna sila'y nabantayan nga tawo nga gabuhat usab sama sa ilang mga gipangbuhat aron mahibaluan nila kung legit ba o dili ang tuyo sa maong tawo. Okay ra man gyud unta ni ba nga mosumbong ta? Nindot ra man pud nang mosumbong ta, no? Aron ka pamatud-an nato ang maong gibuhat sa maong tawo nga atong gisumbong. Ang nahimong problema ra gyud ani nila ilang gipaundang ang maong tawo ug ilang gipugngan sa dili na pagbuhat niini. Ilang gipaundang o ilang gipugngan nga dili na ka magbuhat niini tungod lamang sa rason nga siya dili iya no, sa apil sa grupo nilang Hesus. Kining tawhana dili apil sa ilahang pundok. Unang makapangutana ta sa unsang rason nganong ilamang gipaundang ang maong tao. Nganong ilamang gipugngan ang maong tao sa pagbuhat sa ingon. Sa kung pagpamalandong gikan sa mga pagbasa, sa unang pagbasa, sa ikaduhang pagbasa o sa itong ebanghelyo, na common kaayo nga akong nabasahan kining pulong nga kasina. Kasina, kabantay mo sa unang pagbasa nato, ang Ginoo naghatag kang Moises sa maong espiritu, dayon dili lang siya mao gitagaan, gipaambit usab niya niini ngadto sa kapito ka mga katong ubang mga tao nga gitagaan sa maong espiritu. Ug natagamtam nila ang maong gahom sa espiritu ug nakapanagna sila. Apan adunay duha kini si Eldad ug si Mildad nga mausab, no, nga nakadawat sa maong espiritu kana bang nakapanagna sila og dugay. Manang adunay batan-on nga nakabantay niini nga sila nanagna dito sa ilahang kampo, manang ni report sila ngadto kang Moises. Dayon si Josue nga mao'y nakadungog, sinaligan siya ni Moises, mao'y ni-report ngadto kang Moises og niingon. Kanang santaa sila kay gabuhat sila sama usab sa gibang buhat niadtong mga nakadawat sa mong espiritu. Santaa sila tungod kay gabuhat po sila sa imong sama sa imong gibuhat. Motong nangutanas ingnan silang Moises, nasina ka ba tungod og alang kanako? Probably ang maong kinaiya sa pagkasina is kanibitang possessive. Ang tawag gani nga sinahan, very possessive na siya. Di na siya gusto nga ang maong butang nga naa niya kinahanglan kanabang naa sa uban kinahanglan naapod niya, or dili pod siya gusto nga ang naa niya maangkon pod sa uban. Ingon na ng mga sinahan, no? Munang giingnan siyang Moises, nasina ka ba
tungod og alang kanako. Ug mao po siguro ni ang rason karon nganong gipaundang sa mga tinun-an ni Hesus o gidid-an ang maong tao sa pagbuhat sa ingon tungod kay usab nasina sila. Nganong magsundog-sundog man ka sa amo ang mga binuhatan? Pag-undang kay amo ni. No? Ano magbuhat man ka ana? Amo aman ng trabaho. Ayo pagbuhat ana. Wala kay katungod sa pagbuhat ana kay kamiray original ana. Dili ka pwedeng maghimo ana kay dili mo apil sa among grupo. Mao ni mga pagbati nga naa sa ilang kasing-kasing, pagbati sa kasina tungod kay kining tawhana usab nagbuhat sama sa ilang mga gipangbuhat. Mao nay rason nganong ilang gipaundang o gidid-an ang maong tao sa pagbuhat. Sa pagkaibalo ni Hesus niini, iyang gikasab-an ang iyang mga tinun-an. He admonished his disciples for doing so. And he said to them, do not prevent him. Ayaw siyag pagdid-i. No? Ayaw siyag pagdid-i. Jesus rightly underlines that every good work is always welcome. Ang matag buhat sa ingon, uban sa katuyuan nini, nga makahatag og kaayuhan, dili man angay pugngan. Tungod kay kini, gikan man sa Ginoo. Buluhaton man ni sa Ginoo. Nganong pugngan man nimo ang tao nga nagbuhat og maayo. Bisan pag gasundog siya, bisan pag ni kanabang nangopya siya, pero ang iyang intensyon maayo. Pero nganong imo mang pugngan ang maong tao sa ingon? Dili kini buluhaton sa yawa, gikan kini sa Ginoo tungod kay ang Ginoo mao'y tinubdan sa kaayo. Those who do good deeds are still and always on the side of Christ. Motong ingon gani si Jesus. Ayaw siya pagdid-i, kay ang dili bato kanato, dapig kanato. Ang iyang gipanghimo, dili man na against nato. Dapig man na nato. Pabor mangani na nato. Nga atong binuhatan, iya pong gibuhat, daghan na hinoon sila nga gabuhat ani. Kanindot ana, mas spread out ang atong intensyon sa pagbuhat aning butanga. No? So mao ni ang raso, mao po ni ang gitubag ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an nga nagbaton na niining kinaiya sa pagkasinahan. Mga igsoon, narabagyud tay tendensiya nga usahay masina pud ta ngadto sa uban. Narabagyud tay tendensiya nga usahay naapod tay pagkasinahan sa atong kaugalingon. Masina ta sa atong silingan tungod kay ang ilang TV dako ato agamay. Kita nimo og nadunggan nimo nga nagpalit na og flat screen ang imong silingan, 65 inches, ang imuha 24 inches ra, sina na ka. Masina ka, tungod kay ang balay sa imong silingan, dako, imuha gamay. Masina ka, tungod kay daghan siya og mga appliances. Usahay, imuha gamay ra. Masina usab kita kung sa atong balay, ang atong kuya, ang atong atira, maoy kipalitan. Which is mao po ng tendensiya ba? Mao po niyong gibati sa una. Masuk ka na bang masina ko, nganong akong kay nagsunod magog duha ka magulang nga puros mga lalaki. Ako'y ikatulo, dayon amo manghod na mo babae. Masina ko kanunay tungod kay sila, kanunay kanabang naa sila'y mga bagong sapatos, naay mga bagong pantalon, naay mga bagong sinina. Ako wala ko'y bago.
kay kanunay kong gasunod sa ilahang mga tinubuan. Manang mubati ko og kasina, sila ramay maramag sila ramay anak, sila ramay importante. Muna ang which is dili gibaya gyud pod angay na nga ingon na naon nato no. Parison gyud nato ang atong mga anak para dili pod na mag self low self esteem, mag self pity ang bata. Pero aduna dai rason akong akong mama ato nganong gingon nato to niya. Siyempre, kung mahimo na kang ginikanan, budget mangyud ka. Taman sa imong mahimo nga mapasibo nimo ang maong budget sa panginahanglan sa pamilya. Magamit pamanggod ang maong sapatos o mga pantalon. Manang ako'y gipagamit. Wala po ko kakitaan ng rasuna. Tungod kay nabulag na ko sa akong kasina. Which is, angay po natong bantayan ng mga anak, no? Kung magamit pang usa ka butang, gamita lang sa good pod. Pero kung dili magamit, ay lang pod gamita. Kung makaya pa nimo og palit para sa lain nga anak, palitan lang po nato. Nagamit na DIY, makabudget ito diha. Kay luoy po kay itong mga anak nga dili nato mapalitan, no? Kay kung dili nato mapalitan, mao gyud nay mabutang sa ilang kasing-kasing. Og itudloan nato sila nga sa sayo sa ilang pangidaron, magbato na sila og kasina ngadto sa ilang isig ka igsoon. Usahay masina ta diha sa atong eskwelahan nga atong classmate nindot og sapatos. Manang magpapalit po ka ngadto sa imong ginikanan nga palitan po ka og sapatos. Nga dili man kinahanglan ba kun unsa atbangan nimo ang gisuot nga sapatos sa imong classmate. Kung kanaray ma-afford sa imong ginikanan, gamitan na. Ayaw pamugos. Nga kinanglan palitan jud ka. Tungod kay nasina ka, nga mas tindot ang iyong sapatos, mas branded ang iyong sapatos, mas mahalon ang iyong sapatos kaysa sa imuha. Dili naman siguro mga estudyante mauwi mga sinahan. Kana po nga itong mga magtutudlo. Naman po na yung mga sinasinan nila diha ba? Pabunggahay. Unang usahay, ang eskwelahan, dili na siya lugar sa pagkat-on, kundi lugar mara na siya pasyonsyo ba? Pabunggahay na og mga gamit. At tag eskwelahan, aron dili magtudlo. At tag eskwelahan, aron magpasundayag sa to ang mga aksesoris sa atong lawas. Mabuhat nato ni tungod kay usahay natay tendensiya sa atong pagkasinahan. Masina ta kung atong isipon nga siray paborito dahil kita labyan ra. Masina ta tungod kay siray maoy gi-recognize kanunay kita isnaban ra, no? Isnaban ra. Masina ta nga siya maoy daghang fans. Ako gamay ra. Katos Father Dagpin, dagha man YouTube fans tong pariya gyud to. No? Nga kung magmisa to sundon-sundon man gyud to sa mga tao. Manang usahay adunay mga kauban po namo nga masina sa talento. Kasinahan gyud to tungod kay maayo gyud to mawali. Ang iyang giwali niya nga mogawa sa iyang baba niya gipaagip kana bang gipahapit pa na niya sa iyang kasing-kasing. Manang very emotional ang iyang pagwali. Nga kung kamo maminaw, tuhog yun na inyong kasing-kasing. Ingon nato siya ka maayong mawali. Pero kana usahay lagi. No, kay nagadaghan to ang fans adto. Nagadaghan pod ang mga pari nga masina na adto niya. Mga igsoon, kasagaran rabas mga sinahan, walay kalipay sa kinabuhi. Dili ka malipay, dili sila magmalipayon, kay dili man sila maka-appreciate sa mga butang nga naa nila. Para nila, ang kaayo, tuwa sa uban, manang dili na nila makita nga sila, naapoy kaayo diha. Kay para nila, ang kaanindot o kaayo, tuwaran niya. And we mamiss nato ang opportunity
sa paglantaw usab sa mga talento nga naa nato. Dili man kinahanglan ba nga mahimo kang paderdagpin aron mahimo kang mayong muwali. Namang kay ginagmayng talento pod sa imong kaugalingon kana maoy hasaa. Ako sa tinuod lang, amigo mo na katos Father Dagpin, makaingon jud ko sa akong kaugalingon nga power gyud to muwali. Og naibutang og gasa gyud to nga iya og makabulog mudawat jud ko nga wala jud ko atong kasaha nga naa niya. Pero sa laing paagi usab naman po ko'y gasa pod nga pwede po nako nga kanabang palambuon sa akong kaugalingon. Instead nga sige kag kasina, sige kag lantaw sa maayong butang nga naa sa tawo nga imong gisinahan, i-develop na lang ang imong naan nimo aron malipay pug ka. Ang tawo nga sinahan walay kalipay sa kinabuhi. Sometimes we are jealous. Kaning atong jealousy will last longer than the joy of those you are jealous of. You carry out this feeling hangtod sa hangtod kaysa ni atong tao nga imong gikasinahan. Kasagaran usab sa mga sinahan, himantayon kanunay ngadto sa uban. Dili na sila makakita sa kaanindot nga naa sa ilahang kaugalingon tungod kay tuara sa uban ang ilang atensyon. Atong hinumduman, wala rabay na dato anang sigig panghimantay og silingan. Tungod kay mahurot manggod ang imong oras sa pagpangita sa mga butang nga imong bantayan sa imong silingan. Tibok adlaw na lang kang sige paghimantay sa imong silingan when in fact you can still be productive. Nga dili makakinahanglan mo bantay sa sayop sa imong silingan, gamita ang oras nga i-develop nimo ang unsay naan nimo aron mahimo pugang productive. Pero usahay magod, madominarta sa atong pagbati sa atong kasina, mao nang usahay ang atong atensyon, tuan na lang mapokus sa ilahang mga binuhatan og dili na ta mangitag pamaagi nga we can still be productive no sa to ang mga binuhatan. The people who know the least of you always have the most to say. Kana bitaw mga tawo nga wala pa nakailan nimo, sila man to'y mas daghan kaayong isulti, makasulti kabahin nimo. Ikatulo, kasagaran sa mga sinahan, dili makontento, walay contentment sa kinabuhi. Tungod kay gusto nila makalabaw sa uban, ang kalipay nga naa nila mao ang kanunay labaw, to be first among others. Mao ra gyud ang ilang tinguha sa ilang kinabuhi. Dili makontento sa unsa ray naa nila tungod kay gusto nila labaw sila kanunay sa uban. Mga igsoon, there is no greater glory than to be loved, nor any greater punishment than jealousy. Nindot ang pagbati nga higugmaon ta sa uban. Pero ang opposite niini, marakagipanisan ba tungod kay kuhaan nimo ang imong kaugalingon sa higayon nga malipay ka, mutubo ka tungod sa imong pagkasinahan. Ayog tugta ang imong pagkasinahan mooy mukuha sa opportunity nimo diha sa pagtubo. Ayaw tugta ang imong pagkasinahan nga mooy mukuha kanimo sa opportunity to be more productive diha sa kinabuhi. Puy-ah ang kinabuhi that always be appreciative to the little things that you have. Happiness in life cannot be measured with how many things we have, but how many smiles we put in every little things we have. Ang kalipay sa kinabuhi, dili nato masukod sa kadaghang butang
nga naa nato. Ang kalipay sa kinabuhi, makita nato nga bisan sa ginagmayng butang, kabalo gihapon kang malipay. Live a life always contented with what you have. Puy ang kinabuhi, nga mahimo kang kontento kung unsay naa nimo, bisan sa gamay nga butang nga naa nimo. Jealousy is like the salt in a food. A little can enhance the flavor, but too much can spoil the pleasure. Diba? Ang asin, umami man gyud na. Katong natay bisita diri nga mga Japanese, they explained to me about kaning umami, and then I was able to ask to them kung sa ilang panglantaw sa Ajinomoto dito sa Japan. Nangutana po ko, is there any harmful effects sa lawas sa tao? Dayon ila kong gingnan, wala may epekto na sa lawas sa tao. Kanang giingon nila nga makaupaw, upaw na jud kadaan. Gidayeg man ako to sa Father Dagpin kanina, pura ko itong libak ko ng pagkaupaw ato. Kato, di mo ito magbitsin, pero upaw mangyapon. Wala nas bitsin. Sumala pa ni atong ni Sir Takeshi, niingon siya, umami and salt are, salt and kaning bitsin, they are umami. Flavoring ba? Flavoring sa mga pagkaon. They do not have a harmful effect, but only kaning addictive mo nang drug, marato siya drug, kanang bitsin, marato siya drug, addictive siya. Nga the more nga imbutangan siya, the more nga ganahan na dayon ka, nga butangan imong pagkaon. Pero, dili gito makaupaw, dili gito makadaot sa lawas, no? Ug mao po na ang asin. Ang asin usab, kung imong butangan o gamay, malami ang imuhang niluto. Pero kung daghanon na ganin imong butang, mawala ang kalami sa imong niluto. Do not spoil what you have by dealing what you have not. Ayog sayanga ang naa sa imuha, tungod lang sa imong kasina, sa mga butang nga wala sa imuha. Be contented, be productive, nourish what you have, aron dili masayang ang naa nimo. Hinaot pa unta mga igsoon, kitang tanan mubati magyud tag kasina ba, pero do not let your jealousy consumes you. Ayaw nagtugta nga maunay mo patigbabaw diha nimo. Kung mubati man ganit tag kasina ngadto sa uban, make it an opportunity nga makakita ka unsay kulang nimo, unsay angay pa nimong buhaton aron mas motubo ka. Make it as a motivation nga para nimo nga unsay imong gikasinahan ngadto sa uban, nga makita nimo sa imong kagalingon nga mao kini maoy ako ang kakulangon, mao ni angay na akong i-work out, then work it out. Dili man siguro makuha nimo ang gasa nga nasa usa sa umang tao, pero in some way you can be more productive o mutubo ka. Again, do not let your jealousy consumes you. Palihog manindog atong